Maayong buntag kaninyo mga higala, o nagkakita na usab kita, o magisgot na usab sa pulong sa Dios, sulod sa pipila ka mga minuto. Diya kita sa episode 20, ang atong paghisgutan karon ang maitungod sa bato nga kausara bunali. Kinsa kaha kini nga bato ang ipasabot dinhi. Ug karon sa atong pagpadayon ni ini nga episode, masayra nato kung kinsa kini. Apan sa dili pa atong preskuhon ang labay nga mga episode pinaagi sa balikon para mahanay na usab pag-ayo ug maayo nga pagkasumpay ang atong gahisgutan karon. Atong nahimbawan nga gipabalhin ni Jose ang iyang tibuok pamilya nga mga Israelita didto sa Ehipto sa kamulo na ang 7 ka tuig nga kagutom sa kalibutan. Kay naay pagkaon didto sa Ehipto ug si Jose ang gabuot ni ining mga pagkaon. Kay siya man mo'y gipadimala ni ining tanan. Siya mo'y nadangpan sa daghang mga tao. Ug pinaagi sa pagbalhin nilang hakop sa Ehipto, natuman ang gipropesiya sa Dios kang Abraham nga maulipon ang iyang kaliwatan sulod sa 400 ka tuig ngadto sa laing nasod. Lisod ug sobra kapait ang ilang kahimtang dinhi nga panahona didto sa kamot sa paraon, ug gidaog-daog sila sa hilabihan. Ug sa hapit na mahuman ang 400 ka tuig, nataw ang usa ka bata nga mao si Moises ug didto nagdako sa palasyo sa paraon, kay giangkon sa prinsesa nga kaugalingon niyang anak. Ug unya sa hamtong na si Moises nakabakwit sa Midian tungod kay nakapatay ug Ehiptohanon nga nagbunog sa usa ka kauban niyang Hebreo. Apan sa paglabay sa pila ka tuig, mipakita kaniya ang Dios inaagi sa usa ka sampinit nga gakalayo ug gisugo niya si Moises sa Ehipto aron sa pagpagawa sa mga Israelita gikan sa ilang pagkaulipon ug sa pagdala kanila paingon sa yuta nga gisaad kanila sa Dios. Ug gihatagan sa Dios si Moises ug milagruso nga mga ilhanan aron tuuhan sa mga pangulo sa mga Israelita nga gisugo gayud siya sa Dios. Ug iyang gisultihan si Moises nga mao ako ang iyang ngalan. Mao'y gisulti sa Dios ngadto kang Moises kay si Moises nangutana kung mangutana sila kung kinsay nagsugo kanako, unsay akong itubag. Mo'y gitubag sa Dios, si mao ako ang iyang ngalan ang nagsugo kang Moises. Busa mibalik si Moises sa Ehipto para pagatubang sa paraon. Apan wala mo sugot ang paraon nga palakpon ang mga Israelita nga sama sa gipahayag ni Moises ngadto sa paraon. Busa gisilutan sa Dios ang Ehipto sa napulo ka mga silot hangtod nga nabuntog gayud ang paraon ug ayha padayon niya gipalakaw ang mga Israelita gikan sa ilang nasod. Nakagawas ang mga Israelita apan pinaagi sa gahom ug katingalahan nga mga milagro ug mga silot nga gipahamtang sa Dios didto sa Ehipto, natuman ug nakagawas kini nga mga Israelita. Ug pinaagi adto nga mga silot gipakaulawan sa Dios ang mga Diyos-Diyos sa mga Ehiptohanon o gipaklaro gayud niya nga supak kaniya ang bisan unsa nga Diyos-Diyos nga ampuan sa mga tao. Ang matag usa nga ilang gaampuan gipakaulawan sa Dios ug wala gani nila kalabani ang ilang kaugalingon. Wala sila'y nahimo sa gahom sa Dios. Dugang pa nahimbawan usab nato nga gipatay sa Dios ang tanang kamagulangan sa Ehipto, kamagulangang anak, kamagulangang mananap, pinaagi sa katapusang silot, apil gani ang kamagulangang anak sa paraon nga mauunta ang sunod nga mahimong hari sa Ehipto ug mahimo nila usab nga Dios-Dios. Apan wala patya sa Dios ang kamagulangan sa mga Israelita, kay naay gipatay sa matag panimalay nga karniro nga puli kanila
ug ilang gihidhid ang mga dugo sa ilang karniro sa daplin ug sa ibabaw sa pultahan sa ilang mga balay. Busa gilabyan ra sila sa Dios sa dihang iyang nakita ang dugo sa mga karniro nga namatay alang kanila. Nakataming sa mga Israelita ang dugo sa ilang mga karniro nga namatay. O kini nga mga nating karniro nga namatay nga pulis sa mga Israelita, ulagway man ni Hesus, nga mao ang tinuod nga nating karniro sa Dios, ang insakto nga gihalad sa Dios ug pinaagi niini atong gitaming ang iyang dugo, busa bisan kanusa, dili kita maunsa sa Dios, kay iya kitang giluwas pinaagi sa dugo ni Hesus nga miagas para kanimo ug para kanako. Dugang pa, wala tuguti ang mga Israelita sa pagbali sa bisan usa na lang kabukog sa ilang karniro sa pagsaylo, kay hulagway kini nga mga nating karniro kang Hesus ug sa dihang patyo na si Hesus, wala balia ang bisan usa na lang niya kabukog. Kay si Hesus man lagi ang insakto ug hingpit nga halad nga sama sa daang gipropesiya nga bisan usa na lang niya kabukog, wala gay mabali niini. Isgutan sa nato ang paggawas sa mga Israelita sa Ehipto. Sa ato pa, sama sa atong naimbawan sa miagi nga episode, gipagawas ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Miingon gani ang daghan nga mga Ehiptohanon nga kung dili sila muhawa sa Ehipto, mahurot sila kamatay. O sa ilang pagbiya, nakadala sila og daghang mga bahandi nga ilang gipangayo gikan sa mga Ehiptohanon. Mao'y nahitabo ug nakagawas sila. Atong basahon ang sunod nga nahitabo sa paggawas nila dito sa Ehipto, diya sa Exodo Kapitulo 13, versikulo 18 hangtod sa 22. Busa, gidala sa Dios ang katawhan, libot sa kamingawan, paingon sa dagat nga pula. Ug ang katawhan sa Israel, migawas sa Ehipto nga sangkap sa mga hinagiban. Gidala ni Moises ang mga bukog ni Jose, kay si Jose nanumpa man sa katawhan sa Israel nga nag-ingon, ang Dios muduaw kaninyo, ug dad-an ninyo ang akong mga bukog, uban kaninyo gikan dinhi. Ug migikan sila sa sukot, ug nagkampo sa itam, sa daplin sa kamingawan. Ang Ginoo nag-una kanila sa pagkaadlaw, pinaagi sa usa ka haligi nga panganod, aron magtutol kanila sa dalan. Ug sa kagabion, pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo, aron sa pag-iwag kanila, aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabii. Ang haligi nga panganod panahon sa adlaw, ug ang haligi nga kalayo panahon sa gabii, wala mubiya sa atubangan sa mga tao. Sa ato pa, pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto, gidala ni Moises ang mga bukog ni Jose, aron ilang makalubog didto sa yuta sa Kanaan, kung makaabot sila didto. Kay mauman ang daang gisulti ni Jose sa buhi pa siya nga kung muhawa ang mga Israelita gikan sa Ehipto, dalon ang iyang bukog. Ug mao ginahitabo. Ug sa pagbiya na sa mga Israelita, gauna kanila ang Dios diya sa haligi nga panganod kung adlaw, ug diya sa haligi nga kalayo kung panahon sa gabii, aron sa pag-guide kanila ug aron sa pagpanalipod kanila ug aron sa pag-iwag sa ilang gaagian kung galakaw sila sa gabii. Padayon ang pag-atiman sa Dios kanila. Ug kung muhunong ang haligi nga panganod ug ang haligi nga kalayo, muhunong usab ang mga Israelita. Apan kung mulakaw ang haligi nga panganod ug ang kalayo, mulakaw usab ang mga Israelita. Mupadayon kita sa pagbasa kung unsa pagid ang uban nga nahitabo ni ining panaw nila pagawas gikan sa Ehipto. Diya sa Exodo Kapitulo 14, versikulo 5 hangtod sa 31. Sa dihang ang hari sa Ehipto,
Gisuginlan nga nang lakaw na ang mga Israelita, nausab ang huna-huna niya o sa iyang mga opisyal. Bahin sa mga Israelita, miingon sila, nganong gibuhian taman ang mga Israelita? Wala na hinuon kitay mga ulipon. Busa giandam sa hari ang iyang karwahing igugubat ug ang iyang mga sundalo. Gidala niya ang 600 sa labing maayong karwahi ug ang uban pang mga karwahi nga gidumala sa mga opisyal. Gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug gigukod niya ang mga Israelita nga maisugong namiya ang mga Ehiptohanong kasindaluhan uban sa ilang mga karwahi. Migukod kanila ug ihiapsa nila ang mga Israelita sa ilang gikampuhan daplin sa dagat nga pula, duol sa Pihahirot ug sa Baal-Sipon. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan, nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises, wala na ba'y kalugnan kanamo dito sa Ehipto? Nga gidala mo man kami dinhi sa dapit nga awaaw aron lamang mamatay? Tan-awag unsay among gidangatan tungod sa imong pagdala kanamo gawas sa Ehipto. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini? Giingnan kanamo pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa awaaw. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo ni ining adlawa aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo, matud pa ni Moises dinhi sa mga Israelita. Gabi nila nga kalibog ug kabalaka. Ugani gabi nila nga tamudmud ngadto ka Moises nganong gidala sila dinhi karon nga dapita nga wala gani kunoy kalubngan nila. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Papadayuna ang mga Israelita sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malangayuta. Pagahion ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon aron gukdo nila ang mga Israelita. Sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto. Sa tanan niyang kasundaluhan, sa mga magkakarwahi o sa iyang mga magkakabayo. Sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod ug ang panganod nga daw haligi, mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Nagpahimutang kini tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon o sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisan ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan nga mihuro sa tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isikakilid nila nahimong daw 2 ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahi ug sa mga magkakabayo subay sa ilang giagian sa dagat. Sa pagkakaadlawon midungaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo ug sa panganod ngadto sa mga kasundaluhang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahi, busa naglisod sila
pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon, mosibog kita kay ang Ginoo dapig kanila ug nakig-away kanato. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat ug mutikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon uban sa ilang mga karwahe ug mga magkakabayo. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik pagtikyop ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga magkakabayo niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gay usa nga nahibilin. Apan ang mga Israelita miagi sa mamalangyuta taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuy-od sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon. Busa na nga hadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo sa iyang sulugoon nga si Moises. Mo'y nahitabo. Bisan pa man sa ilang kalisang ug kabalaka, gihatagan sila sa Dios ug dalan. Ang dagat iyang gibahin. Sa ato pa, dinhi nga bersikulo, gipagahi na usab sa Ginoo ang kasing-kasing sa Paraon. Ug nagbasol nga iyang gipalakaw ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Wala na sila'y ulipon matud pa sa mga Ehiptohanon. Busa iyang giandam ang iyang mga karwahe ug ang iyang kasundaluhan ug gigukod nila sila. 600 ka mga magkakabayo ug karwahe ang ilang gigamit para sa paglakag sa daghang nga mga Israelita. Ug sa dihang nakita sa mga Israelita nga diha sa ilang luyo nga hiapsa na sila sa kasundaluhan sa Ehiptohanon, nahadlok sila ug nagpakitabang sila sa Ginoo ug ilang gisudyaan si Moises nga mas maayo pa unta nga nabilin sila nga ulipon kaysa mamatay dito sa awaaw. Mo'y giingon nila ngadto kang Moises. Sa ato pa, ang buot nilang ipasabot, palabihon pa nila ang pait nga pagdaog-daog kanila sa Ehipto ang pagpatay sa ilang mga anak nga lalaki kaysa pagsalig sa Dios nga iya silang atimanon didto sa awaaw. Wala nila mo'y hinumdumi ang paglaom nga ihatag sa Dios kanila. Ang ilang gikabalak-an nga mamatay na lang sila didto sa awaaw, nag-ingon gani sila nga mas maayo pa kung nakapabilin na lang sila didto sa Ehipto. Maoy ilang problema kini nga mga Israelita ang dili pagsalig ug pagtuo sa Dios. Ug mas gipalabi nila ang kahadlok ug kabalaka. Mas gipagamay nila ang Ginoo. Mas gipadako nila ang ilang mga kalibog. Apan giingnan sila ni Moises nga mubarog ra sila og maghilom kay wala man sila'y mahimo. Ug ilang tan-awon ang pagluwasa kanila sa Dios kay siya man ang makig-away sa mga Ehiptohanon alang kanila o dili nila makita pag-usab kadto nga mga Ehiptohanon matud pa ni Moises at tubangan sa mga Israelita. Gisugo dayon sa Dios si Moises sa pag-isa sa iyang sungkod ug sa pagpataas sa iyang kamot ibabaw sa dagat ug gibahin sa Dios ang dagat ug nakaagi ang mga Israelita diha sa mamalangayuta. Mo'y nahitabo, nabuhatan kini og dalan. Ug mibalhin si Ginoo diha sa haligi nga panganod ug kalayo sa likod sa mga Israelita aron dili sila maapsan sa kasundaluhan sa Ehipto. Gipanalipdan gyud sila sa Dios dinhi nga ilang panahon. Dayon nakaagi ang mga Israelita sa dagat nga pula diha sa mamalangayuta ug ang tubig nakaparil sa ilang tuo ug sa ilang wala. Ug sa pag-apas kanila sa mga Ehiptohanon,
Sa tunga sa dagat, giingnan sa Ginoo si Moises, nga ituyhod na usab niya ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, aron mubalik ang tubig ngadto sa mga Ehiptohanon, ug tanan sila nangamatay. Ang tanan nga naglakag sa mga Israelita, tanan sila nangalumos dinhi sa dagat nga pula. Ug maoy nahitabo, ug nangahadlok ang mga Israelita sa Ginoo, ug mituo sila kaniya ug kang Moises nga iyang sulugoon, pinaagi ni ini nga ila na usab nga nasaksihan sa ilang atubangan. Unsa kaha kadugay ang ilang pagkahadlok kang Ginoo ug ang ilang pagtuo kaniya, mo'y atong pangutanan lugar kung atong hinumduman para niini nga mga Israelita. Karon nga ilang nakita nga dili gid sila pasagdan sa Dios. Gikuha gani sila sa pait nila nga kahimtang dito sa Ehipto. Gipaagi sila sa dagat nga pula. Mupadayon na baka sila sa pagsalig kaniya, kini nga mga Israelita, o kung muundang sila, o kung magbagulbula na sab sila ngadto sa Dios. Tan-aw nato karon sa atong pagpadayon. Wala madugay, gikan sa pagbahin sa Dios sa dagat nga pula, nahutdan na ang mga Israelita ug pagkaon. Ang pagkaon nga ilang gidala gikan sa Ehipto nahurot na. Atong basahon kun unsa ilang gibuhat sa pagkahitabo niini. Diya sa Exodo kapitulo 16 bersikulo 2 hangtod sa 3, dayon 11 taman 15 dayon sa 31 para atong masayran ang mga nahitabo dinhi. Ug ang tibuok katilingban sa katawhan sa Israel nagbagulbol batok kang Moises. Ug batok kang Aaron dito sa kabingawan. Ug ang katawan sa Israel miingon kanila, maayo pa ug nangamatay kami pinaagi sa kamot sa Ginoo dito sa Ehipto. Sa dihang naglingkod kami tupad sa mga kulon, sa mga unod ug nagkaon og pan hangtod sa mabusog. Kay kamo nagdala kanamo dinhi niining kamingawan aron sa pagpatay ni ining tibuok nga katilingban pinaagi sa gutom. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, ako na kadungog sa mga pagbagulbol sa katawhan sa Israel. Ingna sila sa pagkagabii mangaon kamo og unod ug sa pagkabuntag mga busog kamo sa pan. Unya mahibalo kamo nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Sa pagkagabii mitungha ang mga buntog ug milukop sa kampo ug sa pagkabuntag ang yamog milukop sa kampo ug sa dihang nahanaw ang yamog nga milukop sa kampo ilang nakita nga sa kamingawan dihay usa ka buta nga nipis ug puti. Gamay nga sama kanipis sa yamog diha sa yuta. Sa pagkakita sa katawan sa Israel niini, miingon ang usa ngadto sa usa, unsa man kini, kay wala man sila makaila kung unsa kadto. Og si Moises miingon kanila, mao ka na ang pan nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron kaunon. Ang panimalay sa Israel nagtawag niini og mana, sama kini sa liso sa koryandro, puti ug ang lami niini sama sa pan nga nipis nga may dugos. Espesyal nga pan ang gihatag sa Dios para sa mga Israelita. Espesyal man sila nga mga tao alang kaniya. Sa ato pa, bisan kung natagamtaman pag-ayo sa mga Israelita ang gahom sa Dios sa iyang pagbahin sa dagat nga pula alang kanila ug sa iyang paglaglag sa tibuok kasundaluhan sa Ehipto, apan sa dihang nahutdan na sila og pagkaon, giinsulto hinuon nila ang Dios. Ug wala sila mudangop sa Dios, ug wala sila nagpakitabang. Sige lagi sila bagulbul, ug sige sila bagulbul. Misulti hinuon sila nga mas maayo pa kuno kung gipatay sila sa Ginoo sa didto pa sila sa Ehipto. O gakabuhong sila karni ug pan. Buhata sila og dili mao nga istorya. Kay igo ra kuno niya sila gidala sa awaaw aron sa pagpatay kanila pinaagi sa kagutom. Gaingnon nila nga maayo ang ilang kahimtang sa Ehipto, apan ang kamatuoran lisod man.
Mga igsuon, mao kini ang kahimtang sa kasing-kasing sa mga tao. Kasing-kasing sa mga Israelita ug mao usab-usahay ang kasing-kasing nga atong gakabati. Dili pakatimaan kung unsay mahimo sa Ginoo. Usahay igo lang nato gikalibog ang mga pagkaon ug ang ubang mga butang ug dali natong malimtan nga kasaligan ang Dios. Mo'y kahimtang sa mga Israelita dinhi nga panahona ug usahay kahimtang usab nato. Wala man kitay kalainan kanila. Nagbagulbul sila ug wala mo dangop ngadto sa Dios. Sa dihang giundangan sila sa paghatag sa mga Ehiptohanon, sa dagami nga ilang gikinahanglan aron ilang mabuhat ang ilang kuta nga breaks. Ug nagbagulbul usab sila ug wala sila mudangop sa Dios, sa dihang nalukong sila sa dagat nga pula. Ug kahiapsan sila sa mga Ehiptohanon nga nigukod kanila. Ug nagbangulbul sila ug wala sila mudangop sa Dios, sa dihang gigutom sila ug nahutdan sila og pagkaon. Dili nila gakahangad ang Dios ug dili nila gakasaligan ang Dios hinuon gaibason nila kang Moises ug kang Aaron ang tanan nga ilang naagian. Ilang gipasanginlan ang Dios nga gidala kuno niya sila sa awaaw aron mamatay sila sa kagutom. Imbes pasalamatan unta nila sa tanan niyang gibuhat, diha kanila og ilang tuuhan nga dili niya sila kanus pasagdan. Mao untay angay nila nga buhaton pero lahi. Sige sila reklamo, sige sila bagulbul ngadto kang Moises. Kung kita'y pangutan-an sa ilang kahimtang, unsa ka kini nga klase sa kasing-kasing sa tao? Nganong dili man sila diretso musalig ug mangayo og tabang sa Ginoo. Hinuon ilang gasulayaan ang Dios ni ini nga ilang gabuhaton. Apan bisan kung gabagulbul sila ug wala sila mutuo kaniya, gibuhong man gihapon sila sa Dios ug karni ug pan. Nalukop ang ilang kampo ug mga langgam nga buntog ug sa matag buntag makapanguha sila ug panggikan sa langit nga ginganlag mana nga sa ato pa unsa man kini. Nagpangutan-anay sila kay wa sila makailan niini. Pan nga espesyal nga gihatag sa Dios alang kanila. Igo ra pamuniton sa mga Israelita ang ilang makaon sa matag adlaw. Kay gianda man sa Dios ang tanan. Apan giingnan sila sa Dios nga tungop ra sa kada adlaw ang ilang tigumon. Pero ang uban kanila misupak sa Dios ug nagtingob sila og mana apan pagkaugma giulod ra og nabaho. Ang ingon sa Dios kada adlaw makapanguha sila og pagkaon ug dili sila magtingob og daghan. Tuyo sa Dios nga adlaw-adlaw ang ilang pagsalig kaniya. Nga kung mahutdan, sunod adlaw, muampo o mupasalamat, mangayo na usab sila sa Dios. Mo'y tumo sa Dios ni ini. Kung nganong gaipabaho o gaipaulod niya, kung sobra ang ilang kuhaon. Gani pa, gipakaon sila sa Dios ug mana sulod sa 40 ka tuig. Nga didto sila sa awaaw. Hangtod sa ilang pagsulod sa gisaad nga yuta. Mao kini ang gihatag sa Dios kanila. Wala gid kalimot ang Dios sa pagpakaon kanila bisan sa usa na lang ka adlaw dinhi nga panahona. Apan sa matag Biyernes sinuon nga mao ang ikaunom nga adlaw sa semana naay kalahian. Kay dinhi niini nga adlaw giingnan sila sa Dios nga magtingob sila og balig duha ka adlaw nga mana kay diha sa ikapito nga adlaw nga mao ang Sabado kinahanglan nga mopahulay sila maoy gisulti sa Dios kanila ug sa matag ikapito ka adlaw presko pa ug maayo ang mana nga ilang gihipos diha sa ilang mga sudlanan dili uludon ug dili mabaho kay mao ang gisaad sa Dios kanila. Apan kung sa lain nga adlaw, dublihon nila ang ilang pagkuha, daot gyud ang mana nga ilang gihipos para sa ilang kaugalingon. Dugang pa,
Dinhi nga panahon sa paghatag sa Dios ug mana ngadto sa mga Israelita, iyang gipabarog ang adlaw igpapahulay. Base naay kadaghanan kanato na sayod na kung unsa kining adlaw nga igpapahulay, apan atong timan-an nga iya kining gihatag ngadto sa mga Israelita ug dili kanato nga mga Hintil, dili kanato nga mga Pilipino, bisan kinsa ka pa, basta gawas ka sa Hudiyo, Hintil ka man, wala ihatag ang adlaw igpapahulay para kanato. Espesyal ang adlaw igpapahulay alang sa mga pinili sa Dios nga katawhan nga mao ang mga Israelita. Mabasa nato kini diya sa Exodo kapitulo 16 bersikulo 22 hangtod sa 30 nga gidid-an gayud sila sa paggawas para sa pagkuha sa pagkaon panahon ni ining nga adlaw. Sa ikapito kaadlaw nga mao ang adlaw igpapahulay. Balaan kaayo importante nga adlaw ang ikapitong adlaw alang sa mga Israelita ug dili mahimo nga ilang supakon kay patyon gani sila kung dili nila kini tumanon. Misulti ang Dios nga ang adlaw igpapahulay timailhan tali kaniya ug sa mga Israelita kasabutan nila alang sa tanan nilang mga kaliwatan. Miingon ang Dios ngadto sa mga Israelita. Mabasa gani nato diya sa Numeros kapitulo 15 bersikulo 32 hangtod sa 37 nga naay tawo nga nangahoy sa adlaw igpapahulay. Ang Ginoo gani mismo miingon kang Moises nga kinahanglan patyon pinaagi sa pagbato. Gipakita sa Dios dinhi nga panahona ang sibisan kinsa nga mosupak niini kamatayon man ang isilot sa Dios para lagi sa mga Israelita. Apan wala kitay mabasa nga para sa mga Hintil kay wala man kitay labot niini. Wala gani ihatag sa taga-Ehipto sa lain nga mga tribo para lang gayud sa mga Israelita nga mao ang pamilya ni Jacob. Sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 12 hangtod sa 17, klaro kaayo nga mga Israelita ang iyang gihatagan niini nga tulumanon ug walay Hintil nga nalakip niini. Ug alang sa mga Hudiyo, magsugod ang bag-o nga adlaw inigsalop na sa adlaw. Busa ang ilang adlaw gikan sa mga alas 6 sa hapon hangtod sa sunod na usab nga alas 6 sa hapon. Dinhi kanato ug sa ubang mga nasod gasugod ang adlaw gikan sa alas 12 sa tungang gabii hangtod sa sunod nga alas 12 sa tungang gabii gihapon. Mao lugar ang pagbasi nato sa bag-o nang sad nga adlaw. Busa ang adlaw ang igpapahulay sa mga Hudiyo gasugod diha sa mga alas 6 PM sa Biyernes hangtod sa alas 6 PM sa Sabado. Ug hangtod gani karon didto sa Israel gatumanon gihapon sa mga Hudiyo ang adlaw igpapahulay kay mapinadayonon kini nga kasabutan sa Dios kanila. Wala man nila limti. Ilang gatumanon bisan gani hangtod karon. Gatawgon sa mga Hudiyo ang Biyernes nga adlaw sa tigpangandam kay diha sa Biyernes ilang andamon ang tanang pagkaon ug ang uban nilang kinahanglanon kay gikan sa alas 6 PM adto nga gabi una dili na sila makatrabaho hangtod sa alas 6 PM sa Sabado kay kung naay mulapas niini silutan man og kamatayon. Mao kini ang ilang gabuhaton sa adlaw igpapahulay. Naasay mga tawo nga gatuman niini ug kuha niini nga gihatag sa Dios nga kasaulugan para sa mga Hudiyo apan wala kitay labot niini. Balik kita diya sa mga Israelita. Sa ato pa gibuhong sa Dios ang mga Israelita og pan ug karne. Kutob sa ilang mahurot gihatag man sa Dios. Unsa kaha? Mupadayon ba sila sa pagsalig kaniya? Dili na baka mabalhin ang ilang kasing-kasing ug sa kada panahon nga mawad-an silang pagkaon?
Mudangop sila ngadto sa Dios ug di na magbagulbol. Tan-aw nato karon. Apan para kanimo, maayo kung imong basahon ang Exodo kapitulo 13 hangtod sa 18. Isip homework sa imong nga pamilya panimalay, mas maayo kung makabasa ka niini. Kay mas daghan pa ang mabahandianon nga kamatuoran ang imong mahimbaw-an kung makabasa ka niini. Kaya naay mga bersikulo nga atong gilakturan ug kung makabasa ka na mas maayo man para nga mahanay nimo pag-ayo. Mupadayon pa kita sa pagbasa sa sunod nga nahitabo. Diya sa Exodo kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa 7. Ang tibuok nga katilingban sa katawhan sa Israel mipanaw nga hugna-hugna gikan sa kamingawan sa Sin, sumala sa sugo sa Ginoo. Ug nagkampo sila sa Refidim. Apan didto walay tubig nga mainom sa mga tawo. Busa ang katawhan nakiglantugi kang Moises ug miingon, hatagi kami og tubig nga mainom. Ug si Moises miingon kanila, ngano ba nga nakiglantugi man kamo kanako? Nganong gisulayan man ninyo ang Ginoo? Apan ang katawhan giuhaw og tubig ug nagbagulbol sila batok kang Moises ug miingon, ngano bang gidala man kami nimo gikan sa Ehipto aron patyon sa kauhaw kami ug ang among mga anak ug ang among kahayupan? Unya si Moises mituaw ngadto sa Ginoo, unsa bay akong buhaton niining katawhan? Hapit na nila ako batuon. Ang Ginoo miingon kang Moises, una paglakaw sa katawhan ug dad-a, uban kanimo ang pipila ka kadagkuan sa Israel. Bitbita ang imong sungkod nga imong gibunal sa suba, ug lakaw mutindog ako sa imong atubangan didto sa ibabaw sa bato sa Horeb ug bunali ang bato. Gikan niini mutubod ang tubig nga mainom sa katawhan. Ug gibuhat kini ni Moises sa atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Ug ginganlan niya kadtong dapita ug Masa ug Meriba tungod sa pagpakiglali sa katawhan sa Israel ug kay ila mang gisulayan ang Ginoo pinaagi sa pag-ingon, aniya ba ang Ginoo sa atong taliwala? Wala. Maoy pangutana niini nga mga Israelita ngadto kang Moises. Ga-question nila karon kung unsa ang kahimo sa Dios ngadto kanila bisan pa man kung ilang nakita ang mga milagro ug kahibulungan nga gapangbuhaton niya. Sa ato pa, aniya na usab ang balik-balik nga kahimtang sa mga Israelita. Nahutdan sila og tubig ug unsa ilang gibuhat? Ilang gibagulbulan si Moises ug si Aaron. Apan ang tinuod, maoy ilang gibagulbulan ang Dios. Kay ang Dios man maoy nagkuha kanila sa Ehipto, ug dili man kay si Moises, ug dili man kay si Aaron. Ang Dios busa sa kada panahon nga gabagulbul sila, ang Dios mo'y ilang gabagulbulan. Wala pa gayud sila makakaton sa pagdangop ug sa pagsalig ngadto sa Dios alang sa ilang mga kinahanglanon. Ibasol nila ngadto kang Moises. Gani, hapit na nila patya si Moises. Tungod kay wala sila mainom dinhi nga panahon na. Wala nila hunahunaa nga ang Dios muhatag usab kanila. Miingon sila, ngano bang gidalaman kami nimo gikan sa Ehipto aron patyon sa kauhaw? Kami ug ang among mga anak ug ang among kahayupan matud pa sa mga bagang duot sa mga Israelita dinhi nga panahon na. Busa gisultihan sa Dios si Moises nga iyang bunalan ang bato ug muagas niini ang tubig aron makainom sila ug makainom usab ang ilang kahayupan ug mga 2 ka milyon ang ilang gidaghanon niadto sa mga Israelita. Busa dako gayud nga tubig ang nakaagas gikan adtong bato nga gibunalan. Nakainom gid silang tanan tungod sa kahibulungan ug milagro nga nahitabo gikan sa bato
mibuhagay ang dako nga tubig, ug wala gayud sila kamatay sa kaawhaw tungod sa tubig. Mo'y gihatag sa Dios kanila dinhi nga panahona. Wala man sila'y nakatabang, wala sila'y nahimo, hinuon ang Dios mo'y naghatag kanila niini nga tubig. Diya sa ulahing panahon, nahutdan na usab ang mga Israelita og tubig. Sige, gay pahurot sa Dios. Gusto gyud gasusihon sa Dios kung asa taman ang ilang pagsalig ngadto kaniya. Unsa ka ang ilang buhaton niini nga mga Israelita? Karon nga nahutdan na usab sila og tubig. Musalig na baka sila sa Dios? Natudluan na baka sila sa pagpangayo ug pirmi pagsalig ngadto sa Dios? Basahon sa nato kung unsay nahitabo dinhi sa pagkahut dinilag tubig o kung unsa ang gibuhat ni Moises niini. Diya sa Números kapitulo 20 bersikulo 2 hangtod sa 3 dayon diya sa city taman sa 12. Ug walay tubig alang sa katilingban, ug sila nagtigom pagtingob batok kang Moises ug batok kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis kang Moises ug miingon, maayo pa unta og nangamatay kami sa dihang nangamatay ang among kaigsuonan sa atubangan sa Ginoo. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, kuhaa ang sungkod ug tiguma ang katilingban, ikaw ug si Aaron nga imong igsuon, ug sultihi ang bato sa atubangan sa ilang mga mata. Aron kini maghatag sa iyang tubig ug magkuha ikaw og tubig gikan sa bato alang kanila ug paimno nimo ang katilingban ug ang ilang mga kahayupan. Busa gikuha ni Moises ang sungkod gikan sa atubangan sa Ginoo sumala sa iyang sugo kaniya. Ingon ang Dios, istoryahi ang bato, sultihi ang bato ug muagas ang tubig. Unya gitigom ni Moises ug ni Aaron ang katilingban sa atubangan sa bato ug siya miingon kanila, pamati kamo karon mga masupilon, magpagula ba kami og tubig alang kaninyo gikan niining bato? O giisa ni Moises ang iyang kamot o gibunalan ang bato sa iyang sungkod sa makaduha ug mibuhagay ang daghang tubig ug miinom ang katilingban ug ang ilang kahayupan. Ug ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, tungod kay wala man kamo mutuo kanako, aron mabalaan ako sa mga mata sa katawhan sa Israel. Tungod niini, dili ninyo madala kini nga katilingban ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. Sa ato pa, dinhi sa ikaduha nga pagkahutdi nilag tubig, giingnan sa Dios si Moises, nga igo lang niya sultihan ang bato, nga magpaaga sa iyang tubig. Apan tungod kay nasuko si Moises ngadto sa katawhan, gibunala na usab niya ang bato sa makaduha. Ug tungod niini nga pagsupak ni Moises sa Dios, wala tuguti si Moises ug si Aaron sa pagsulod sa gisaad nga yuta tungod sa ilang gibuhat. Ngano kahang gisilutan sa Dios si Moises ug si Aaron sa sama niini kabugat nga silot. Magbasa pa kita gikan sa pulong sa Dios aron atong masabtan kung nganong dako kini nga violation ang pagbunal ni Moises sa bato sa makaduha. Nganong wala niya palabya apan gihatagan hinuon niya silot kini si Moises. Diya sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 ato kining basahon. Miingon, og silang tanan nanginom sa samang espirituhanong ilimnon, kay sila nanginuman gikan sa espirituhanong bato nga misunod kanila, ug ang maong bato mao si Kristo. Sa ato pa, kadto nga bato nga misunod sa mga Israelita didto sa awaaw, aron dili sila mamatay, kay makainom sila niini, mao man mismo si Kristo. Si Kristo nagsunod-sunod kanila nga mao ang bato para makainom sila
didto sa awaaw. Ug misunod si Kristo kanila ngadto sa awaaw aron kanunay sila kumplito sa ilang mainom. Ug si Kristo kausara bunali ug kausara patya aron makahatag ug mapinadayunon nga kinabuhi ngadto sa tanang mutuo kaniya. Ug dili man kaduha. Busa sa pagbunali ni Moises sa bato sa makaduha, imbes iya lang sultian, iyang gituis kini nga hulagway ni Hesus. Kay iya lugar gipasabot nga kaduha magpakamatay si Hesus ug dili man kini tinuod. Busa dako gayud nga pagsupak ang iyang gibuhat atubangan sa Dios. Ug gisilutan siya ug wala gani sila makasulod sa yuta nga gisaad ngadto sa mga Israelita. Magbasa pa kita sa pulong sa Dios may tungod sa uban pa nga gipasabot ni ini. Diya sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 28 dayon sa 10 hangtod sa bersikulo 12. Mauusab si Kristo human makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghan mutungha sa ikaduhang higayon. Dili mahitungod sa sala kundili sa pagluwas kanila nga mainitong nagpaabot kaniya. Apan sa nakahimo na si Kristo sa usara kapaghalad tungod sa sala, alang sa tanang kapanahunan, siya milingkod sa tuo sa Dios ug mipahulay ug dili man kay magpakamatay pag-usab. Hingpit na kini nga halad sa tanan nga kapanahunan ug angayan nga tuuhan ug dawaton nga si Hesus namatay kausara para kanimo ug para kanako. Naay gatuo nga sa matag Biyernes Santo mamatay na usab si Hesus. Ug naa gani ubang simbahan nga naay larawan si Hesus ug sa matag Biyernes Santo ilang tambunan ug itom nga panapton kay namatay kuno. Apan bakak man kini sukwahi kini sa daan nga gisulti sa Dios nga kausara si Hesus nagantos. Apan kausara gayud mamatay si Hesus ug pagkahuman milingkod sa tuo sa Dios nga Amahan kay humana niya bayadi ang mga sala alang sa tanang kapanahunan ug dili man niya subli-sublion kini nga buhaton. Ug karon buhi si Hesus ug bisan kanusa dili mamatay pag-usab. Si Hesus ang bato nga gibunalan ni Moises nga nagpaagas og tubig aron mabuhi ang tanan nga gustong moinom niini. Apan pinaagi sa pagbunali ni Moises sa bato sa makaduha, iyang gituis ang propesiya nga hulagway sa pagpakamatay ni Hesus alang sa sala kausara. Busa gisilutan sa Dios ug wala niya tuguti si Moises sa pagsulod sa gisaad nga yuta. Dako ang violation ni Moises. Busa dako ang iyang silot. Kung atong hunahunaon, ilado nga propeta sa Dios si Moises apan sa iyang gibuhat, gisilutan gani siya sa Dios. Unsa pa kaha ang mga tao karon nga dili gatuo ug sa sige hinuon nila gibuhat nila nga ang pagpakamatay ni Hesus yaga-yaga alang kanila. Gihimo nila nga kada tuig ilang ipaantos si Hesus ug ilang ipakamatay. Importante gid kaayo alang sa Dios nga atong masabtan nga kausara gayud magpakamatay si Hesus alang sa tanang mga sala ug dili man siya musubli pa. Si Hesus ang bato nga gibunalan kausara alang kanimo ug alang usab kanako. Tuo kaniya ug maluwas ka gayud ug makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan. Sunod mga higala atong masayran, kung unsay buhaton sa Dios niini nga mga Israelita nga mga gahi kay kasing-kasing ug dali
ra mo surrender ug dili mo salig ug mutuo ug mudangog ngadto sa Dios.